Demolition sa mga panimay sa Dan Tres Borses sa Barangay Mabolo rin Dakbayan, Sugbo na hinayon karong adlaw. Taliwakin sa pagsupak sa mga lumulupyo sa mong lugar. Si Nico Serino sa report. Hugot nga misupak ang mga residente sa High Coriles sa Dan Tres Borses, Barangay Mabolo, dihang miabot nga ganihang buntag ang mga sakop sa demolition team. Sila ang mipatuman sa mando sa korte nga gupuna ang mga panimay sa kapin 8,000 square meters nga luna nga gipanag-iya sa pribadong tao. Dunay mga balay nga giguba sa maong dapit, pipila ka buwan ang nakalabay. Apan gibalikan kini sa court sheriff o sa demolition team aron hingpit nga maguba ang mga istruktura nga nagbarog sa luna. Bisan ang gimuntar nga mga tolda ilang gihipos. Supak ang mga residente nga pabalhinon kay matud pa dili pa andam ang relocation site nga gitanyag sa City Hall didto sa Barangay Binaliw. Di sabtanang mga mulupyo ang nakadawat sa financial assistance gikan sa tag-iya sa yuta. Ganahan mo ko diri. Kay sa una sir, bisag sa una nga bata pa ko, release gyud ni strain. Release gyud ni. Harassment ni siya. Ang gibuhat gyud nila harassment. O gani pinaka insulto sa mga tao. Ang mga tao abi wala man kaayo nag-estudyo og balaod. Gisayon-sayon nila magkoral nya gamiton ang power sa sheriff. Apan gibarugan sa sheriff nga misubay ra sila sa mando sa korte. Sa writ of demolition and writ of execution sa MTC Branch 3, gipahimangnuan nga mamahimong makontempt ang mga mubabag sa demolisyon. Naay bagong order pag kuan April 11 nga ipa-enforce gid siya kay wala man sila ni hawa jud. Warningan sila diri nga mo babag pa contempt. Nico Sereno, Balitang Bisda.